Patay lawas sa ka-teenager nga gito ang biktima sa pagpanglugos na palgang patay sa dulhugon nga bahin sa sitio Sangi sa Barangay Guadalupe, Dakbayan sa Karkar. Adunay live update exclusive si Luan Mirondina. May Bob, naukay ang mga mulupyo sa Barangay Guadalupe, Dakbayan sa Karkar human sila gipukaw ni ining dili maayong balita ning adlaw sa Pasko. Gitapukan sa mga mulupyo sa Barangay Guadalupe kining patayng lawas sa usa ka wa mailhing dalagita nga napalgan sa dulhugon nga bahin sa sitio Sangi. Usa ka 15 anyos nga lalaki ang unang nakamatikod sa patayng lawas sa biktima alas 10 ganihang buntag. Nangihira ko to dito ba niya. Pagkita ko mga gamit sa babae dira niya. Akong gisusi, akong gisodere ba niya. Pag tanan ko na may babae mo to, nidagan ko sutoy. Daling nagpakisusi sa crime scene ang Baneng Paka nga taga Barangay Poblasyon 2. Matod sa 43 anyos nga si Miriam Paka, tulo ka adlaw nang nawagtang ang 17 anyos niyang anak nga si Jamaica. Nananghid lang kini nga mag-uli sa gihuwamang sapatos dito sa Barangay Mantalungon. Salig lang sa kuniya kay amiga man ko niyang anaan ko sa mantaungon. Wala man siya kuan, wala siya phone. Wala lang una tuguti ang Baneng Paka nga makapaduol sa patayng lawas kay giproseso pa kini sa taga Soko. Gawas sa mga sinina sa babae nga nakita sa crime scene, bugtong upos sa sigarilyo lang ang nakitaan sa mga sakop sa scene of the crime operatives. Busa nagduda ang kapulisan nga posibleng dili din hindapita gihimo ang krimen o gilabay lang ang biktima. Sa akong kuan kay nay posibilidad pero dili pa ko kasiguro kay di pa ko istorya kay sa mo rely ko sa findings sa doktor pero initially sa akong tanaw na agyod kunya dili siya diregi patay. Matod ni PO3 Chona Amerol, posibleng gilugos ang biktima apan di pa nila matino kung unsa ang hinungdan sa kamatayon ni ini. Naman siya yung mga blood stains sa iyang diri sa iyang private parts. Gamay nga bunog pero dili pag yun nga totally na bunog yun siya pero nay mga samad iyang ulo agi siguro dito siya na kuan mga samad-samad na ginagmay iyang ulo. May negative mo nakita nga mga kanang mga say tawag ani samad wala mi nakita wala po siya pusil pinusilan didunggaban wala negative. Sa banabana sa kapulisan, posibleng kagabi o kaganihang kadlawon pa lang nahitabo ang krimen. Bob, karon lang yung hapon gipahibaw ni PO3 Chona Amerol sa Karkar City Police Station nga dili iya ang patayng lawas sa 17 anyos nga si Jamaica. Human kini makonpermar sa Baneng Paka dito mismo sa punerarya ilang nasusi ang patayng lawas. So negatibo kini sa pagkakaron, Bob, wala pay identity ang naasong biktima ug sa pagkakaron usab wala pay laing mga pamilya ang miduaw karon ngadto sa punerarya aron sa pagpakisusi sa patayng lawas. Ug so far, Bob, mao na ang latest nga atong nahipos gikan dinhi sa gawas, Bob. Thank you so much, May, sa imong live report.